Halo guys, nang ke pini ke UCF atum pen pathik pon pam sande pu nan pam sande dun la nan dam pam ja lang lam pam deui adim no si da pasti cheng wai pu asa tung lam pam lang khat pa ni jo lang roi khat pa no non nan pam deui dam pho Nang kemana lo kayo? Pananong pete ng ma. Dito pananong pete ng ma. Dito pananong pete ng ma. Patenang. Alin do video? Nang dapat sige cek mano? Petenang. Sana dali na po. Petenang. Nang dam lo ya? Sana dali na sopo. Sana dali na sopo. Dito pananong pete ng ma. Nang dam pam lo ya? Ako nang papa bani na papa man pala kuni. Ah, phiên nó tháp nó hử cek mà. Hosana. Dito pananong pete ng ma. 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 Sana daw na sopo. Oh, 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 sana daw na sopo. Dito pananong pete ng ma. Dito pananong pete ng ma. Dito pananong pete ng ma. Patenang. Dito pananong pete ng ma. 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 Oh, sana daw na sopo. Oh, Papinda. sopo. Oh, sana daw na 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 sopo. Dito pananong pete ng ma. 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 Oh, sana daw na sopo. Oh, sana daw na sopo. Oh. Sang đây. Thôi, plek mana đây, sang đây. Patenang.
Sanki cuma çağrı